Mayong gabi ka natong tanan. Mayong gabi, Yusa. Ano ako karundihan na uh, sign din sa ito ang uh, shrine, Archdiocesan Shrine sa ito ang Katagilungsod, si San Pedro Kalungsod. O tingali, nahiba o ano ninyo, tingali, kad, nakabisita na ba ang kadaghana nato dito sa shrine, sa ito ang Kaugalingong Santos? Ha? Nakaadto na ta? no? Asa man dapita. Asa man nga street sa may SM o na asa Archbishop's compound sa Dihoko Salim. Allah, o mo kaad to ha? Kaya basig mo ingon mo nga ang shrine na to na ang to sa uh, SM. Na ang na sa Archbishop's compound gani sa may Dihoko Salim. Ganin ang buntag, samtang dito ko nag, uh, nag nagampo dito sa usa sa mga lingkuranan dito sa Tuang Shrine adunay usa ka pamilya nga misulod dito sa shrine nga pagsulod nila medyo nabalda ko tungod kay nagistorya-istorya man sila nya medyo kusog ang ilahang tingog unya ang lalaki ni batan uh, ang, ang lalaki mga 30 anyos tingali ang panuigon ni sulod ngadto og ni tan-aw siya sa choir loft siya, nag siya og tanaw aw nag-aninaw dayon na iduha ka babay nga nisulod usab nga bisan tuod nga abli ang ang blessed sacrament no kay abli man diha sa tunga ang blessed sacrament bisan tuod abli ang blessed sacrament sila nisulod pud sila wala ra pud sila mo kanang tahod sa blessed sacrament nagtabi ra pud sila gihapon nga tungat sa sa unya ang babay kanang naka short, nga medyo mubuk-mubuk gyud No? Unya, sige sa istorya, sige istorya. Ka Kabadlungon na diyog apa namina naminaw lang diyog Unya, pagkahuman ni anak, sige sa lagi istorya, sige sa ganinaw. Unya, dahil nai duha kabuok nga daw mama o papa tingali nila, ngani ni uba nila. O diha na nabantayan nga, ah, tungod kay na popular naman kain ni siyang lugar nga lugar sa mga kaslunon na basin tingali survey ni sila sa lugar para kung gusto nila nganganhi sila kaslon. Unya, paghuma ni Ana, nihinahina po sila gawas o nibiya. Human nga, murag na hupay-hupay ang ako ang murag, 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 kong, murag, kong nas, nasuko gamay di sa akong kasing-kasing. Pero, ang nipatigbabaw pag human nila pagbiya, mao nga, ningon ko sa akong kagalingon, kalisod, no? Kung musuda ngadto sa balay ang puanan, sa balay diin unta makighinabi kita sa Ginoo, sa balay diin unta makighimamat taniya apan dili na takahibaw kung unsa ni siyang lugara ug dili na ganita dili na ganita kibaw kung kinsa ang buot makighimamat ug angay natong himamato ni ining lugara dili na ganita kahibaw ta makigistorya kay nganu man muadto rata kung unsa mo'y ato ang gusto. O madawat ra nato kung unsa mo'y atong gusto. Nisulod sila, nibisita, o ang ilang nakita ra ang kanindo tratingali sa lugar. Apan wala nila masulti nato sa ginoo kung unsa yun ang naa sa kinahiladman sa ilang kasing-kasing. Wala nila makita nga dito di ay ni atong lugara abli kayo ang blessed sacrament naghilom ra ang Ginoo ug buot maminaw nila ug nibiya sila nga wala nila madawat unta ang gusto unta nga ihatag sa Ginoo kanila umaw na nga nastakay ko ni ini tungod kay nga kalisod tingali kung dili na takhibaw nga mo communicate ngadto sa Ginoo kay nganuman ang atong reference ra ang atong kaugalingon o ang atong panginahanglan Muni ang akong gusto mao ni nga mo ra ni ang ako ang madawat kay mura man pud ang akong gusto dili nako maablihan akong kasing-kasing sa mga gusto sa Ginoo dili nako maablihan ang akong una-una sa mga plano sa Ginoo na mas nindot gani kaayo kaysa akong kaugalingon nga tawhanon lamang nga mga plano Anong nagsugod man ko ini? Tungod kay kining tuiga karon sa atong Santo Papa ng tuig sa pagampo. Tuig kini sa pagampo og gi awag kita sa Santo Papa na ipunting ang atong mga hunahuna diri sa mga dagkong butang sa atong mga pagtuo kung diri ngadto sa mga basic kaayo ng mga butang sa atong pagtuo. Pag-usag ini, mao ang pag-ampo na man matud pa sa usa nga diduol kanako sa usa ka charismatic community ningon siya abi nako ang kaning maong charismatic community sakto na kanila ang pagkanta sakto na kanila ang pagsayaw apan nihangyo sila nako na magig istorya sa ilahang hang mang leader ug sa mga batao nila unsay topic pag ampo ni november nang istorya sila nako ikong ganyo man nakidahanglan nga interesado man mo sa pag ampok huwag naingon ang ilang leader, wala mang yoy tinuod nga transformation nga mahitabo, Padre, kung walay pag Kutob Kutub lamang ta sa ato ang mga gibati. Kutub lamang ta sa ato ang kasibot. Apan kung wala ganay pag ampok di di sustain ang transformation. Muna ang Santo Papa karon nagtawag ka nato sa mga basic jug kaayo nga mga butang. Kay unsa man ang pagampo? Ang atong pagampo mao man ang atong pagkonektar sa atong kagalingon ngadto sa Ginoo. Ug matud pagani sa ubang mga santos makapuasa ang lawas apan dili makapuasa ang kalag. Sa ato pa, kinahanglan yun kaayo, natong tanan ang pag-ampo kay matud pagani ni San Agustin bisan man tuod og isulod sa kasing-kasing sa tao ang tibuok kalibutan o ang tanan niyang mga kabtangan dili pagihapon ma satisfied ang kasing-kasing nato nga mga tao kay ngano man gihimo sa Dios nga ang atong kasing-kasing lapad kay sa tanan ug lawom jud kayo sa, sa tanan kay ma puno lamang kini sa naghimo ni ini mauna na bisan pa kung unsa kanindot ang atong gipuyan bisan pa unsa kalami ang atong gikaon bisan unsa pa kamahulon ang imuhang bisti kung how ang gani atong kasing-kasing tungod kay wala diha ang Ginoo batio nato na ang tanan daw walay bili kay ngano nanginahanglan ang atong Ginoo sa Ginoo mauna nindot kahit sa nga ang atong ibanghilyo na ining domingo kaya kaya naman usaka sanlahon usaka hinipnig gipalayo gikan sa katawan, kaya naman makatakod unya siya unya ang iyahapag yung kahimtang daw simbolo papod sa iyahang pagkamakasasala sa Motong nga, dili lamang siya gihipnig tungod sa iyang sitwasyon nga makatakod. kun dili gihipnig siya tungod kay makasasala siya. Apan unsaman ang iyang gihimo, ni siya, ni supak siya, sa balaod ni atong iyahang katilingba ni atong nga dili siya paapilon mo mangani ang gisulti niya sa atong atong pagbasa nakinsa kinsa mangani to ang nunay sanla kinahanglan nga mosyagit siya palayo kanako sanla hon nako na apan unsa man ang iyang gihimo imbis magpalayo siya unsa ang iyang gihimo miduol siya kang Hesus wala lamang miduol siya kang Hesus milhud siya ug mihangyo sa iyang panabang. Dako kayo ang iyahang panginahanglan. Wala na siya'y lain nga paglaom, gilauman. Wala na'y lain kung dili si Jesus na lamang. Gipresentar niya ang iyang kaugalingon sa iyang pagkasiya sa iyang pagkasanlahon. Wala siya magtakuban kung kinsa siya. Kung ni-presentar siya sa iyang kagalingon sa iyahang pagkasiya, sa iyang pagkahinipnig, sa iyahang pagka makasasala, matod pa sa hukom sa katawahan. Kung unsa ang gibuhat ni Jesus, si Jesus, migawas po siya sa naandan nga buhaton ngadto sa mga sanlahon daw di supak siya sa balaod ni antong panahuna nga dili gud sila mugunit sa sanlahon unsa man ang gihimo naluoy si Jesus kaniya ug gihikap niya ang sanlahon ug miingon buot ko mamaayo ka Mao kini ang mahitabo diha sa atong pakigistorya sa Ginoo sa atong pagpagisuod kaniya. Nga dili lamang niya pamitay, pamation ang ang atong mga yangungo, ang atong mga panginahanglan kung dili muduol siya, muhikap gani siya ug mutandog kanato. Kay ngano man kung buot nato o uhaw kita sa pagkikhimamat sa Ginoo mas uhaw ang Ginoo sa pagpakikhimamat nato mas uhaw siya kita muarita mamustura jud ta maayo ang ato ang ato ang pagpresentar sa duga pero dinhi ni inyo Eucharistia, ang Ginoo wala magpadayag siyang kagalingon, isip ginoo nga kahadlukan, isip ginuo, nga atuang yugbuan, yukbuan kung dili ni Anhisya, isip pan o bino, mas giuhaw siya nga makighimamat o makighiusa nato. Inana ba ang atong kauhaw para niya. Umaw kini, ang istorya gani, diha sa ato ang kasaysayan. Nga naman, diha nga nagkatikisis sa hapon, nga, sa buntag ko no, ang istorya ni ini, mao nga sa buntag, diha ang katikisis nga to, sa mga lalaki. O si Humabon, dito, o sa pagbautismo kaniya, gihatang nga to kaniya ang etse homo, ang kaning dagway ni Kristo no nga nagsuffer no makita na nato diha sa left side diha sa Santo Niño pagsapo na ni ana dahil katikisis nga to sa mga babae ug didto si Juana ug iyang nakita ni Juana ang imahe sa bata nga Hesus ug sa iyang kasibot sa pagkakita niya sa bata nga Hesus nangayo siya nga ihatag niya isip gasa ang bata ng Jesus. Tingali, diha siyang kunakuna, isipinahan, ningon siya, nga nga kining baong ginuo, lahi man kayo sa ginuo, nga amo ang kahadlukan, nga amo gayong kinahanglan, nga halaran, o bisan unsang nga mga halad, aron lamang nga mapuypuy ang ilahang makasuko. kasuko. Nga naman, nga kining ginoo nga ilahang gipresentar, ni Aman, isip o sa kabata, nga ako ang kinahanglan nga kuguson ali, alimahan at imanon nanuman ug ang iyang inahan nga kasing-kasing nangayo sa bata nga Hesus unsay pasabot ni ini giuhaw ang Dios sa paghimamat kanato ug buot niya nga himamaton kita niya sa bisan unsa nga kahimtang diha sa atong kinabuhi dili day na tinuod nga moingon ta nga ah, di lang ko mosulod ngadto sa simbahan kay basin kong mosulod ko ngadto simbahan kilatan hinuon ko kay dako ra kung makasasala dili baya nano naman, ang atong ebanghelyo nagsulti kanato san lahon gihipnig sa katilingban, gituuhan nga makasasala mao nga gisilutan apan unsa man ang gihimo ni Hesus gihikap siya ni gihikap niya ang sanahon ug giayo siya ohaw ang Dios sa pagkighimamat kanato dili unta nga muanhi kita umingunta a ah, ni ko kay may na lang mablisingan hinaut unta giuhaw sabta sa pagkighimamat niya ayaw kaulaw sa pagdala kung kinsa ka man ug unsa man ang nahitabo sa imong kinabuhi kay ngano mas giuhaw ang Ginoo nga makighimamat kanimo ug maghiuusa kanimo